Okay, okay. Hello, hello. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon. Live ta karon dinhi sa atong page sa Facebook sa GCIL Lacson. Niya kita na po karon sa atong sinima ng pagabuhaton nga wa pa ko'y nakita nga nag-join sa Facebook Live na to. Nagulat pa ko og kinsay mo join. Mayong hapon na usab sa inyong tanan. Ani ako karon nga naggunit ko og ukulele. Kay taud-taud mag-awit kita sa tong buhi nga Dios. Actually karon ra ko nag-practice aning ukulele. O magkasayop-sayop man ko karon sa akong chords, pasensyaan sa ninyo. Pero magdaig ta sa tong buhi nga Dios. Sangtang nga nagpaabot kita, wa pag yo'y nakita nako nga nag-join sa atong live video sa atong matagsimanang pagabuhaton nga managhisgot kita sa pulong sa Dios. Sa bunako mga kaigsunan, mayong hapon sa inyuha na ako earphone no kay nakakunik man gud ni siya dito sa video calling karon. Okay na nakasulod na si Wendy. Mayong hapon diha sa inyuha diha Wendy, sa inyuha diha tanan taga Lacson. Hinaot ko nga invite nimo ang tanan diha kay dili man ang tanan na ay Facebook nga kuan na ay mga load kay sa gikaingon pa nga naata karon diri sa panahon nga adunay pagsulay na ang gitawag natong COVID-19 nga nagpa-stop sa tuwa og work wherein nga daghan ang mga tao nga napiktuhan niini, dili lang daghan kundi halos tanan. So mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, nya na pud kita karon dinhi sa atoang live video karon nga pagahisgutan nato kining mensahe ang pagkatao pag-usab. Mao kini siya ang atong mensahe nga atong pagahisgutan karon. Atong pagahisgutan unsa gyud di ay ning buot pasabot aning pagkatao pag-usab. Hallelujah, maayong hapon sa tanan. Akong giablihan ang Bible. Oops, murag masangit. Oy, tandog man ang screen. Sorry. Kay mo out man. But before that, ang iyon ko kamo nga mag-awit kita sa atong buhi nga Dios. Atong ihatag ang dungog ug himaya kaniya. Ato kining ihalad kining maong kantaha. Kung kinsa katong gustong musabay lang. Sige, awiton na to ang kanta nga naguluhan, Dungog ug Himaya. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na walay katapusan, o Dios awiton ko ang gugma mo. Usab dungog o himaya, taas kayo igsuon, sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Atong uguan, ikaw puno sa gugma na walay katapusan, o Dios awiton ko ang gugma mo.
Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Dumog og himaya, dumog og himaya, sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, away tuntuan gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang dayguno, simbahon mo halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang dayguno, simbahon mo halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Father, Lord, in the name of Jesus, O God, Lord, thank you, O God, sa kahaponon, O Diyos. Nanianapod kami karon, O Diyos, nga mag-iskot sa imong mensahe, O God. Lord, nagampo ako, Diyos, nga ang imong mga kaanakan, O God, sa tibuok kalibutan, O Diyos. Ikaw kayo, O God, maghahatag kanila, O Diyos, ug mga kusog, kabaskog sa ilang panglawas, O God. Father, Lord, in your name, O God, Lord, we are healed, O God. Thank you, O God, sa kapunon karon, O Diyos, nga ikaw kanamo nagahatag, O Diyos, o kusog, nagahatag kanunay kanamo, O God, o paglawom sa among kinabuhi. Ikaw man ang tanan, O Diyos, o sa Lord, angay kanamo pasidunggan o pasalamatan ining kahaponon, O God. Lord, salamat kanimo, Diyos, sa paghatag nimo kusog kanamo, O God. Lord, ikaw gayud, O Diyos, sa tinubdan ni ining tanan, O God. Sa Lord, alay ko ng ngalan mo, O Diyos, na ining kahaponon, O God. Imo lang ang himaya ug sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. So, ipadapin sa nako ni akong ukulele igsoon ha. Kay usahay masahag pa ko ani, kay karon pa ko nag-practice ani. So, next time, pasig dili na ko masayop-sayop. So, pasayloaw sa ninyo. Mayong hapon sa tanan. So, nanay nakasulod. Praise God, dalay ko ng buhi nga Dios. Nagingon si Evangelist Dan Pungasi, maayong hapon kanimo diha igsoon, diha sa inyo sa San Franz. I hope nga ang imong asawa, maayo na ang panglawas. Ang Dios magaayo sa imong mahal sa kinabuhi, taliwala sa pagsulay ninyo diha. Ang Dios nga buhi, nga tagiya sa tanan, tagiya sa langit ug sa yuta, magapanalangin kaninyong tanan diha pud sa San Franz. O greetings pud nako sa tanang igsoon pod nga naa sa tibuok Davao City. Mayong hapon kaninyong tanan. Dalay ko ng ngalan sa atong buhi nga Dios, nga mga sige ng Hesukristo, nga walay lain nga gisandigan sa atong pagtuo sa ulahing mga adlaw. Bisan pagtaliwala sa mga pagsulay, makatindog kita tungod sa atong buhi nga Dios nga naghatag kanato og kusog. Ingon pa sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who give me strength. So igsuon, padayon ta, nagadasig ako sa tanan. Bisan pa man nga usahay aduna tay kaloyahon apan magpapuno ta kanunay sa gahom sa balang espiritu sa Dios.
nga mo'y gisaad ni Ginoong Hesus nga iyang ipadala sa atua. Praise God. Salamat sa Ginoo. Matod pa ni Evangelist Dan Pungasi. Ingon siya diri, praise God. Apostol, salamat sa Ginoo. Salamat gid sa atong buhi nga Dios igsuon nga wala tay laing pasalamatan. Sa greetings po nako diha sa atong igsuonan sa Bayugan. Greetings nako po diha kang Bishop Trinidad. Ang Dios magapanalangin sa inyohang tanan diha. Fight lang ta, go lang bisan natay home quarantine karon apan dili makapugong ang maong mga sitwasyon sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. O greetings sad nako kang Apostol Roland Radin diha sa Bislig sa Mangagoy. Greetings sa inyo diha, mayong hapon sa inyo mga tanang kaigsuonan diha. O diha pod sa ubang pa mga dapit diha kang Pastor Ulayon ug sa mga kaigsuonan diha. O greetings pod kang Apostol Junjun Ruiz, mayong hapon diha sa inyo sa San Franz. O sa buhangin pod sa ako mga kaigsuonan sa diha, nila ni Pastor Marlon, nila diha sa ako ang uyuan nga si Pastor Greg Barriuga, mayong hapon sa inyong tanan diha. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan kang Apostol Nathaniel ug sa iyang asawa nga si Pastora Eden, magapanalangin ang buhi nga Dios. Usab pod ang akong mga kaigsuonan diha sa Malagos, mayong hapon mga gwapa-gwapo nga taga Malagos. Ug labaw na di magpaulahi ang taga Lacson. Hallelujah. Dalaygon ang buhi nga Dios. Greetings sa tanan nga mga anak sa Dios nga nasa Lacson. So mayong hapon sa inyong tanan. O ang Dios magapanalangin kanatong tanan. So hindi ang ako ang mensahe karon nga pagahisgutan mahitungod diri sa kining mensahe nga pagkatao pag-usab. Unsay but aning pagkatao pag-usab kundi makita nato ni dito sa mensahe nga naa sa Juan 3. Pero bago madto ko sa Juan 3, dunay usa ka sitwasyon nga akong basahon nga gibutang diri sa libro nga atong pagabasahon ron nga atong kuhaan ni siya og pagtagad. Unsa man ni siya but pasabot ini. Mahitungod pa diri niingon diri nga ang usa ka manindot nga kapanag-ignan sa pagkatao pag-usab mao ang alibangbang. So kung makita nato igsuon gi hulagway ang tinuod nga pagkatao pag-usab. Ang tinuod nga pagkatao pag-usab kining mausab. Igsoon, amen. Hallelujah. So mao ni siya ang tinuod nga pagkausab, tinuod nga pagkatao, transformed by God. So mao ni siya ang atong gipangita karon ug atong gihisgutan igsoon. So ningingon diri nga gipanag-ignan ang alibangbang. Nga mao kini siya ang susama niini ang pagkatao pag-usab. So ningingon diri siya ang alibangbang matahom makalingaw apan dili ni ana ang una niyang panagway. Murag ulod kini sa una, adi gyud murag ulod gyud ni siya. Hallelujah. Nya diri tapos niingon diri tapos pagkahuman sa ulod niingon diri nga sa una naputos na giputos siya. Okay sa may nakailaan ng tando-tando igsuon mao kana siya ang sunod sa ulod. So niingon diri apan ulahi mogawas siya ni anang mangit-ngit nga putos nga lahi na kaayo ang panagway. Amen. So ang usa sad ka Kristohanon nga kining gitawag siyang nabag-o o nataw na pag-usab diha sa atong buhi nga Dios. Makita na to nga lahi na kaayo ang iyang kinabuhing kaniadto ug sa kinabuhi niya karon. Kaya ang kinabuhi niya nga kaniadto patay na tungod kay ning abot na ang bag-o. Sama ni igsuon nga daghan man kayong sa atong mga kaigsuonan no nga kining mingon sila nga they are a real Christian but they are still doing what the world doing. It means wala na usab. Kung ulod sila, nagpabilin ra gyud silang ulod kay wa man sila mausab. Okay.
So atong tanawon diri igsoon. So bag-o ang kinatibuk-an niyang panagway. Bag-o na gyud ang kinatibuk-an niyang panagway. Hallelujah. Watching from Bukidnon, si ang atong maanindot ug gwapa nga igsuon nga alagad sa Dios nga gikan kini sa Japan apan karon ning uli kay mag-alagad na sa Ginoo, si alagad sa Dios, si Pastora Nimpa. Hallelujah. Our musician in GCIL, musician sa atong buhi nga Dios nga Ginoo. So karon igsuon, ang kinabuhi sa usa ka tawo nga wala kang Kristo ngilad og naputo sa kangitngit sa sala. Amen ba mga igsuon? Ngilad yun. Kaya nga nung ngilad man, siyempre, naaman siya sa kangitngit, dili niya ma-recognize which is bad and which is good because naa siya living in the darkness. So if you are living in the darkness, you cannot see what is in front of you. So matud pa sa pulong ni Kristo, kung ang buta nagaagak sa buta, silang duha mismo mga hulog ngadto sa kanal. So but pasabot kini siyang mga buta nga igsuon, dili ni siya kining physical lamang. Kaya ang atong mata tinuod makakita ni. Pero wala na to makita kung wala ta diha sa atong buhi nga Dios, ug wala ta matao diha sa pulong pinaagi sa pulong sa Dios, o pinagi sa espiritu sa Dios, o di ta matao di igsuon, dili ta makakita which is kanang iya sa Dios. Ang makita lang nato things of this world lang, which is good and which is bad. But beyond that, in the spirit realm, dili na nato na siya matugad because we are only living in this world. Yes, we are truly living in this world, but we are not of this world, matud pa sa pulong sa Dios. Ang disenyo nato para sa langit ta, dili ta para lang dinhi. Gimugna ta dinhi tungod kay kita ang himuong example sa atong buhi nga Dios, kay himuon ta niyang suga ni ining kalibutana. So mo ni igsuon nga gingon diri ang kinabuhi sa tao nga wala pa kang Kristo ngilad og naputo sa kangitngit sa sala. Klaro igsuon. Amen. Hallelujah. So ningingon diri igsuon, apan kon itugyan niya ang iyang kinabuhi kang Kristo, mugawas siya ni anang kahimtang og masinati niya ang bag-ong nga matahom nga kinabuhi nga dili na sama kaniadto. Sama lang sa pagkatao. Sama lang nga natao siya pag-usab. So mainigsoon. Nakita na to igsoon nga kinahanglan ning mahitabo sa tao. Why? Because the real Christians na may tulo, di ba? We all know nga naay tulo ka klaseng Christian. But dili na ko mo jump in, mo discuss pa ana nga mga butanga kay taas na kayo. So kinahanglan nato nga mataw ta pag-usab aron nga masinati nato ang giandam sa Dios. Ngud kay ang tao na full naman. Na full naman siya didto sa pagpakasala. So mao na kinahanglan siya nga mabag-o sa atong buhi nga Dios. Adunay duha ka pangutana igsoon ingon diri. Unsa ang paagi aron nga masinati nato ang pagkatao pag-usab? Hallelujah. So ato ning tubagon igsoon. Unsang pamaagi? Walay laing pamaagi igsuon. Wala gi laing pamaagi. Gani si Juan magbabunyag, nagbunyag siya sa paghinulsol. Ningon siya dito sa iyang part niya sa Gospel of the Lord sa New Testament. Ningon siya dito nga repent. Pagbautismo kamo aron mahugasan ang inyong mga sala. Diningon sa dito nga part nga ningon siya nga siya ang gipadala nga mao'y mupatag sa mga kabungturan, pabunuhan ang mga lubak-lubak para sa dalan sa atong Ginoo. Amen. Salamat sa Dios nga gipadala siya. O ning abot ang panahon nga ning abot si Hesukristo ni undergo sa pagpabunyag. Tungod kay kining pagpabunyag nga tinuod igsuon
is kinahanglan based gyud sa scripture sa atong buhi nga Dios. So karon ang ikaduha igsuon ningingon diri nga gikinahanglan ba nga bag-uhon nato ang atong kinabuhi sa pagkadaghan, sa makadaghan aron mataw pag-usab? The answer igsoon is yes, you need to be anew. So process na siya igsuon. Step by step nga process na igsuon nga kita mahingpit diha sa atong buhi nga Dios. Kay kita karon nga pas kalibutan, siyempre daghan kay tang i-crucify. You need na to i-crucify. First yun igsoon. Ang pinaka first igsoon is our heart. Kinahanglan nato nga badlongon ni atong heart. Next, mind, eyes, ears, nose. Mag-uon na to na igsoon. Ang mouth na to, ang tongue na to. Kinahanglan baguhon na igsoon kung bago na kang Kristo, kinahanglan nga maayo ug matahom ang mugawa sa imong baba. Kaya nga itong dila, swords ni siya igsoon nga makapatay ug makahatag sa kinabuhi. So man na igsoon nga ang pagkabago igsoon, dili na siya kaugalingon nato nga kita mabag-o na dayon. First igsoon is kinahanglan nato igsoon nga totally committed sa atong Ginoo. Then step by step si Lord mo control siya sa atong kinabuhi aron nga kining tanan makaya nato ang process nga giandam sa Ginoo. So mo na siya nga glory to God nga ang Ginoo nahigugma pag-ayo kanato. Tungod kini mga butang nga godigson, this is only a grace of God. Yes, it's only a grace of God. Kini siya mga butanga gibuhat na kining daan sa Ginoo, gihimo na ni ang plano alang sa atoa. Gihimo na ni niya. But sad to say, even ang Ginoo niingon, my plans is better than your plan. But man said, my plan is my plan. My life is my life. Remember, dili na ni atoa kaning atong kinabuhi nga idala. Na salamat sa Dios nga mahisgutan nato ni even nga dili man I'm not perfect to discuss everything, but paningkamutan ako pinaagi sa gahom sa balang espiritu nga ato ning mahisgutan karon. Di ay tulo ka bersikulo igsuon nga niingon diri sa mabasahon nato ang Juan, mo na ni siyang mahitungod sa pagkabag-o, mahitungod sa pagkatao pag-usab. Sa Juan bersikulo 3 kapitulo 1 hangtod sa 7. Ningon diri may usa ka tawo nga ginganlag Nicodemo. Kini nga tawo usa ka tigdumala sa mga Hudyo og miyembro sa usa ka grupo nga gitawag nga Pariseo. Oy. Sa mga Pariseo. So mo ni siya ang tigtudlo sa balaod ni Moses. Amen. Subot po sabot kung sa ato pa karon mao ni sila ang mga pastor, mga bishop, mga evangelist, mga kana siya tanan kanang fivefold ministry mao na siya ang naka-inline dito tungod kay sila ang nagtudlo sa balaod ni Moses. Maigsoon, hindi na nato na palalumang kayo. Ang atong ipunto nato diri is makita nato kung unsa gyud ang tinuod. Ug unsay gihisgutan ni Kristo diri. So ingon siya diri, usa niya na kagabi miadto siya kang Hesus og miingon kaniya, Rabay, but pasabot magtutudlo. Naibaluan namo nga ikaw magtutudlo nga gipadala sa Dios. Tungod kay walay makahimo sa mga milagro nga sama sa imong gihimo kun ang Dios wala mag-uban kaniya. Mitubag si Jesus. Klaro diri igsoon, mitubag si Jesus. Hallelujah. Ning tubag si Jesus iya diri sa 3. Kadyot lang igsoon ha.
Ningon diri si Jesus, mitubag si Jesus kaniya. Pagkatinuod, sultihan ko ikaw, nga walay tao nga makasulod sa kingharian sa Dios, kun dili siya mataw pag-usab. Hallelujah. So dalay ko na nga itong buhi nga Dios nga diri pa igsuon gi-istorya na ni Jesus. Gi-istorya na ni Jesus nga walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung magpakataw siya o mataw siya pag-usab. So igsuon nakita nato nga even gani sa unang panahon naa na ini mga tao nga gustong mangita kung unsag yod. Kung unsag yod ang tama. Kung unsa gayud ang mensahe. Apan makuha na nato nga wala gyud nila makit-an. Even karon igsoon daghan sang nangita. Daghang kay mga wise man nga gustong makakita sa kahayag. Daghang kayong nangita nga gustong makatultol sa kahayag. So, karon mga igsuon, live ta mga igsuon ha. Live ta mga igsuon nata sa Facebook. So, padayon nun ako mga igsuon. Sorry sa interrupt na ning sulod ang kuling sa ako mga kaigsuonan nga naa sa Malagos kay gusto sad nila nga mamati sad live. So, gusto nila nga bisag pamation lang nilang tingog nato karon. Ang importante nga mahimo silang madasigon diha sa paminaw pamati sa pulong sa Dios. So ningon siya diri sa 3, ningon si Jesus nga sultihan ko ikaw walay makita sa gingharian sa Dios gas kung mataw siya pag-usab. Then kining si Nicodemo igsoon siyempre di masiguro ni bata apan wala niya makuha. Tungod naka-focus lang sila gyud dito sa balaod ni Moses. So diri sa balaod ni Kristo wala nila ni masamtan. So muning sama sad sa uban nga nagkuan sad sila na nangutana sad sila o nangutana si Nicodemo. So karon niingon si Nicodemo diri, unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo kun tigulang na siya. Dili na siya makahimong pagsulod pagbalik sa tiyan sa iyang inahan. Aron pagkatao pag-usab nito mo na igsuon nga wa gid siya kasabot dinhi. Busa salamat sa tong buhi nga Dios nga ning hatag niini. Una akong gwapa nga pagumangkon sa akong likod si Aisha Bliss. Say hi. Say hi to the people. Tita Jen ka na. Sige. Okay, later lang tatok ha. Tito is talking. Okay, so ningon diri pag sa 5 ning tubag diri si Jesus. Ingon siya diri, sa pagkamatuod, sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Ning samot na gyud sa Hinuon. So mo ni igsuon nga kini siya diri sa size ningon siya diri, ang gianak pinaagi sa tao tawhanon, apan ang gianak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, espirituhanon. Busa ayaw katingala kun muingon ako kanimo nga kinahanglan mataw kamo pag-usab. So klaro diri igsuon nga kining maong bersikulo igsuon nagpaabot sa tua nga kinahanglan dayta mausab di ay. Then unsa may atong usabon mga igsoon nay ang unsay pangutana unsa may among usabon unsaon man namo nga mataw may pag-usab unsaon man namo para mataw may pag-usab nga kanang gi-require ni Jesus diha unsaon namo na. So kung natong tanawon ang pulong sa Ginoong igsoon o gatong ablihan igsoon ang Bible niingon diha sa pulong sa Dios na diha sa Marcos nagisugo kita sa Dios kitang mga katawhan niya nga gipili
nga pasangyawon ta. Muni nga dunay kinahanglan igsuon nga kini nga bersikulo ha igsuon kini siyang giingon ni Hesus diri nga walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab pinaagi sa tubig ug espiritu. Mao ni siya ang gisgutan sa Dios. Diri daw be moingon man ka or moingon sila or moingon ta nga nabunyagan naman ko nganong kinahanglan pa day kong bunyagan. Nabunyagan naman ko sa una. Kaya ang gisgutan diri tubig. Ang tubig simbolo sa paghugas sa atong mga sala. Daw be, kung atong subayon katong gamay pa ka sa una kay balo ba kang gibunyagan ka. Siguro pagkadako na siguro nakabalo ka. Nga gignan ka siya. Unak, niara na ang baptismal certificate ni mo na. Di ba? So ay gibaptismo di ko kabalo lagi ma. So nakabalo lang ka tungod ka gitagaan ka gihandilan ka og baptismal certificate. Matuod nga ikaw gibunyagan. Apa niingon si Jesus? Ang motuo og magpabunyag maluwas. Niingon si Pedro. Si Jesus ang niingon mismo ani. Katong pagsugo niya, na-confuse magugugod nag-isip magugugod sa Acts. But mubalik sa ta sa Mark. Ningon siya, lakaw kamo sa tibok kalibutan nagisangyaw ang mayong balita. Oh, di ba? Tapos ningon siya dito, ang mutuo magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan ng daan. Tuligson si Jesus ang nagsugo. Ingon siya dito, ang mutuo og magpabunyag maluwas. Di ba kung gisgutan na to, kaya nagisgot man ta karon unsa gyud ang process sa pagkatao pag-usab. Ni natagak lang ba siya gikan sa langit? Boom! Pag! Nimbuto diha tapos tao na siya pag-usab. Bang! Chalan! Natawo na ko pag-usab. Ana ba, Igsoon? No. Dili. Dunay process ang giingon ng pulong sa Dios nga mao ang balaang kasulatan, ang Holy Bible. Ingon siya diha, ang mutuo og magpabunyag maluwas. So, ang pagpabunyag di ay requirements diha, ang pinaka-first, ang imong faith. Amen? Kinanglan sa kamuto, para sa asa man ni. Kung muhi mo bakag usa ka butang, giuna ba nimo paghimo bago ang decision making? Siyempre first, you need to decision to make it this. Pagbuhat sa usa ka butang. Di ba? So, ningon dito, requirements is, kinanglan sa kamuto. Then, my question, nga igsuon. Ang question diha, nga klaro kayo is, katubang papabunyag sa bata, kababuton to sa bata, o ninto ba tong bata? Talang, wala, di ba? Pagbautismo dito, pagpangutana diha sa minister, o whatsoever, pari ba o imam o unsa diha o nabay bautismo imam wala mo kabalo. So ningon dito nga bunyagan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. O siguro Katoliko klaro man na. Okay. Ug mao sad na ang process. Then kinsa man ning tubag dito igsuon? Kinsa ning tubag? Ang bata o ang mama? Di ba ang nitubag dito ang mama o ang mga ninang? Di ba? Ang nitubag dito, ang mama o ang ninang, naingon dito, Amen. Supposed to be ang magatubag ato ang believer nga mo undergo sa baptism. Then baptism is mo nang pinaka requirements nimo first to step dito to complete the first step. So karon mo na siya. When you believe, then get it baptized. Then start to walk in righteousness. Start na ka. So pag start nimo to walk in righteousness, dito makita na to mga igsuon nga you are ready, when you are baptized, you are ready to receive. The vessel is already clean. Limpyo na, hinlo ka na. So, andam na ka sa pagdawat sa new product which is the Holy Spirit. Amen. So, karon sa dihang andam na ka,
andam na kang mudawat sa ah, Holy Spirit, then magwork na siya para mag-push sa imuha to do a good work. So because when you are get baptized, your design now is to do the good work. So dili na siya but pasabot nga when you are baptized, you can do anything because you are been saved. No. There have been a purpose for you, and the purpose is to do good. Not making good to be saved. Klaro ba igsoon? So, ning palayo na ko gamay sa akong mensahe. So, balik ta dito. So, muna, decision making na to na ang pagpa-bautismo. Kaya mo managisgutan dito kani siyang pamaagi para ta mabago. So, when you are baptized, then nakita po nato si example of Jesus Christ when he was baptized. Kita nato the Holy Spirit come down like a dove. Ug nintog pa sa iyang abaga. Nintog doon. Then the heaven will open and says, "This is my beloved son whom I am well pleased." So karon igsuon gihimo to dito o nahitabo tong senaryo ha nga magpakita sa ato nga ingon ana ang hitabo sa spiritual realm. Ingon ana. Sa ding nabautismuhan ka, ang kining imuhang sala mawas out ni siya. So diha nato kuan nga matubag tong unang pangutana diri nga ay kaduha ana ray una nga unsa ang paagi aron sa masinati nato ang pagkatao pag-usab. Yes, this is the number one. Need to believe Jesus Christ and make him your personal savior. The next is to be baptized in water. So mo na siya ang paagi nga makuha nimo. First step, mo na siya first step. Then second step, receiving the Holy Spirit. It could be right after the baptism or sa diyang humana ka ng nabautismohan tapos namo nagtapok sa usa ka panimbaho ninyo diha sa sulod sa inyong simbahan o didto ka katong panahon nga gibubuan ka sa Ginoo sa iyang balang espiritu o didto ka nakadawat niini, walay problema. But you need to receive the promise of God, the Holy Spirit. Pagan mga Kristohano nga naingon silang born again pero without Holy Spirit. Pagbautismo ba na ba din ang Holy Spirit? What is the sign of Holy Spirit nga na? Klaro kay igsoon nga gingon sa tuwa, they will speak in new tongues. But new tongues is two kinds. Si Paul ana gitudlo na niya, klaro kay na diha. If you speak in tongue, nag-edify ka sa imong self, you speaking to God, you speaking to the Holy Spirit. But napo isa ka pamaagi nga speaking tongue nga iya sa Dios nga nagahatag siya og message and someone will interpret o someone if has a gift to interpret, he will interpret or she will interpret. But if no one will interpret, it means this man is speaking directly to the Holy Spirit. O ayaw sa pagingon nga kaning tawhanan ni nag-istorya ra ni siya mura siya buang-buang no. It's a blasphemy against the Holy Spirit. Remember that igsoon. Di ba naay pito ka klaseng gasa sa balang espiritu? Give, teaching, mga igsoon nga. Let's focus on Jesus. Let's focus on Jesus. And let's focus to the Holy Spirit. Because the Holy Spirit will helping us. Amen. So, unsa man ang gihatag sa Ginoong capacity nimo, unsa man ang gihatag sa Ginoo sa diyang nadawat nimo ang espiritu, whatever the capacity or whatever the gift you have, do it. Do it with love.
Do it. So kung gift nimo is ihatag niya si be a prophet, then be a prophet. Prophesy. But be watchful because the devil also he knows what our action and he looks always that action. He cannot read our mind, but he can read through our action, our words. Diya taniya balan. But remember, so when you speak in tongues, the demons will go away. The demons, he cannot understand that words and he will going to run away. But remember, not all of them is really. Pero yun nilang igsoon. We all face the judgment of the Lord. In the last days, we don't know kanus ani siya mahitabo. But niingon si Jesus, bulahan kadtong mga sulugoon nga mabinantayon. So it means igsuon, mga igsuon ko diha ni Kristo. Pagdasig sa tuwa kay dili tatanan always fully charged. Nanginhanglan sa tawag mga katawhan o mga panggamit sa Dios nga makahatag natog idea makapa-recharge sa atua, although ang Ginoo may muhatag sa ato ag recharge o gahom o bagong espiritu, but igsuon nanginhanglan sa tawag mga tao nga makahatag nato mga idea kay ang ubang mga tao na hitabo na ni sa ilang kinabuhi, then usahay sa igsuon ay makatabang na sa dili. But remember igsuon, kuhaa lang gyud kung unsay makatabang sa imuha ug nakabase sad siya sa pulong sa Dios. Then ayaw sa igsuon nga kanang murag naarata sa boxes. Explore. But be watchful because First Peter 5:8 naingon siya dito. Ingon siya nga pagbantay ka mo o pagmaigmat kang inyong kaaway maong yawa. Dili nato siya makita. Pero sa atong mga silingan, perminti ta kadungog og pulong nga yawa. Kita siguro sila yawa, no? So naingon diri igsoon nga pagbantay, pagmaigmat ug gabinantayon kang imong kaaway maong yawa. Ingon siya diri, naglibot-libot sa imuha sama sa leon nga nagngulub nga nangita siya tukbunon. Subot po sabot nagbantay lang siya sa atong mga sala. Kana mga kaigsuonan nato nga nagsigilag pambantay sa mga sala, mga sayop, ilabi na sayop sa mga pastor, mga evangelist, mga alagad sa Ginoo, mo lang gibantayan ang sala. Ay igsuon. In taon, hallelujah. Dili na maoy ingon sa Ginoo. First, matud pa ni Kristo, ingon niya nga tan-aw nato ang atong kaugalingon. Ingon siya dito, bago nato tanggalon ang puling sa atong igsuon, tanggalon sa nato. Nganong gingon man niya nga beam? Nganong gingon man niya truso kadako po na no? Pero nganong truso man ang example ni Jesus? Ambot pasabot nga dili ta maging hypocrite. Dili ta maging kanang usay hipokrito. Dili ta mainana. Nga di man ta mahimong blessing to other kung ang atong action, ang atong pulong, ang atong binuhatan, ang atong sinultihan sa isig katao is kanunay lang makasakit. O tinuod sakit, hait kayo ang pulong sa Dios. But igsoon, do it with full of love. Amen? Do it igsoon. At the end of the day, remember our duty is to speak the truth. Then if you did not do, then you will answer that. That is our duty to speak the truth. Then if someone hears the truth and did not obey, Jesus said, if you love me, you will obey my command. You will obey my commandments. But it's not only one command. Daghan kayo igsuon. Tuloy dili maihap ang command sa Ginoo nga naas diha sa Bible. But remember igsuon, dili nato makayang buhaton without the help of Holy Spirit. So depend on Holy Spirit. Remember igsoon, the Holy Spirit, He will speak and He will speak
Unsa i-speak niya igsoon? About Jesus. Dili siya mo speak separate from the words of Jesus. He will speak about me, ingon si Jesus. This comforter will help you, and he will speak not of himself, but he speak about me, ningon ang atong buhi nga Dios nga si Kristo. So if the Spirit karon igsuon nga gipropesiya sa usa ka nagpropesiya nga again sa love sa Ginoo, igsuon dili siya Holy Spirit, because the Holy Spirit is bringing the good news. Pero naa may pagbadlong. Pero kung tunglo ang dala, dili na siya iya sa Dios. So igsoon, hallelujah, salamat sa tong buhi nga Dios. Muna igsuon nga gihisgutan din higyod. Gisgutan gid dinhi nga kinahanglan jud ta mabago. This is a kind of religion. A born again is kind of religion. Ang pagkatao ba pag-usa, it's a kind of religion? No. It's building up the relationship to God. It's building up to obey the law of the Lord. It's building up igsoon the relationship of you and God. So salamat sa tong buhi nga Dios. So napod diri igsoon kaning gihisgutan diri igsoon kay duha man ni ka bersikulo, napod diri igsoon sa Juan 1:12 ug 13. Ingon diri, apan si bisan kinsa nga midawat og mituo kaniya, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili pinaagi sa lawas ng pagkatao o kaha sa pagbuot sa tao, kundili pinaagi sa pagbuot sa Dios. So, salamat sa atong buhi nga Dios nga gitagaan tani. Igsuon gitagaan tani. Actually igsuon para sa mga tinuod ng anak sa Dios. This lesson is makaingon mo ani nga sama na oy kato pa man ang bago pa kong nakaila ni Kristo, nadunggan naman ako na hantod karon nganong kana man imong istorya diha, nganong kana man imong iskutan. Tuloy igsoon, yes, dugay na nimo ning nadunggan, but remember igsoon, para sad ni sa mga bag-o ug para ni siya adtong padulungay pa. But igsoon, let me remind nga katong kung ikaw ban karon ingon kaaning mensahe karon nga gihantag sa Dios nga pagpahinomdom sa tumay tungod sa pagkatao pag-usab. Let's examine ourselves. Daghan kayo igsoon mga aspeto igsoon nga makita nato sa kaugalingon if we examine. Just be honest sa atong kaugalingon, no? Kay we cannot hide anything from the Lord. We cannot hide anything from the Lord. So, if we are really the people of God, we ought to humble ourselves before God. Then, si Jesus nangingon kang Peter, kung gusto ka nga mahimong pinakalabaw ngadto sa gingharian sa Dios, dapat ka mualagad sa tanan. I'm not saying nga gusto nako nga kamo diha mahimo mong sama atong gingon Hesus nga mga alagad sa tanan. O sama pod mahisgutan nato ang mga alagad sa Ginoo nga ilan ang buhaton tanan. But remember igsoon, kung ang concept nato is buhaton nato ang tanan igsoon, ang concept nato without na ang Holy Spirit, kita na ang namuhat, kita na ang Holy Spirit. So ato nang gibutang sa gawas ang Holy Spirit, dili na siya. So igsoon na lang atong kinabuhi nga diha sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan nato ang kining mapainobsanon. Isa na igsoon pag-remind sa atoa. Ikaduha igsoon daghang mga butang nga dapat natong pamputlon jud sa atong kinabuhi. Isa na diha kanang ulo nato nga dali ra masuko.
Ikaduha igsuon daghan pa. Kining dali ra kahit na mag-worry. Gamayng sipyat, worry diri, worry dito. Si Jesus ningingon, makadugang bag kinabuhi ang imong pagkabalaka. Dili, di ba? So yung sa worry for nothing, instead, pray for everything. Do not worry, ingon si Jesus sa iyang pulong, but instead, pray for everything. Atong ipabot sa Ginoo ang atong petition sa iya, atong mga paghangyo sa iya, pagpangaliyo po, pagpaubos, pagampo ngadto kaniya. Una nga andiha makita sa Ginoo nga kani akong anak ning tubo na gani namunga na. Ang kahoy nga dili mamunga, siguradong putlon gyud na siya. Hallelujah. So muna nga on the words of the Lord, wala gid siya nag-promote about religion. Born again is not an religion. Remember, igsoon. Ang pagkatao pag-usab nga gisgutan sa pulong sa Dios, dili siya relihiyon. Kasagaran sa uban is ginamention niya, this is religion, this is sect o mga sekta. Oh yes, I agree nga mga sect na sila, mga sekta na sila nga iya sa Dios. Tungod kinabag-o sila tungod sa mensahe sa Dios. Munang kasagaran maingon diha nga ignon ka nga lahi na ka. Yes, of course lahi na gyud ang iya sa Dios. Kay ngano man ang iya sa Dios, iyahan na sa Dios ug para kini sa langit. So kung ang kalibutan maingon siya nga lahi na ta sa ilaha, of course yes, lahi na gyud. Lahi na gyud siya. But mga kaigsunan, or na siya kuan diha nga bisan maginana ang atong nadawatan nga promise sa Dios, dili pud nato ipamukha sa uban nga wala pa nakadawat nga ato sad silang i-lockdown. Remember igsuon, gikan sad ta diha ni anang lugara. So Jesus said, we are the light of this world. So dapat ato sang isyo sa ilaha para sad sila makadawat ni ining atong nadawatan. Muna igsoon, in short igsoon, ayaw pag dinalo. Amen, hallelujah. So muna igsoon, salamat kayo sa putong buhi nga Dios niini. Na nga ang konklusyon nako ni igsoon nga sa dihang ningon ang pulong sa Dios sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ningon siya diha is, if you are new in Christ, you are new creation. The old has gone and the new has come. Igsoon, kung bago na tadi kang Kristo, of course, bago na gyud ta. It means, katong tanan nga daan nimo sa kinabuhi igsoon, mawa na to siya. Kung kanhi nimong kinabuhi igsoon, sama ning gihisgutan nato diri nga, katungunan akong gibasa kagayina nga, ang tinuod nga pagkatao pag-usab o ang pagkabag-o is ato siyang ma-example sa usa ka ulod. Kung Bisaya man tantanan nga namati karon, kaila mo ani tanan akong hisgutan. Una, ulod. Kamang-kamang na siya, di ba? Hinay kayo, kamang-kamang. Pagkauman ana, musulod na siya og sudlanan didto nga nganlan dito nga mura og sako kisay nakailag ka ng pansimbag. Mura na siya anak dito nga muputos sa ulod og mahimo na siyang mausab, ma-deform siya dito. Mawala tong iyang mga tiil. Kundi maputos siya mura og seal. Kuan siya mura red nga mura og brown. Hallelujah. Salamat sa tong buhi nga Dios. Ako pong si Igsoon Mart Dukay. So mayong hapon diya sa imo, brad. Nangumusta ang tibuok katilingban sa atong buhi nga Dios kanimo, wanang ka na mo makita. So dalay ko ng buhi nga Dios, yaning apel ka karon o nag-watch ka sa live na to. So ayaw lang palayo sa Ginoo, brad. Padoo lang. Hallelujah. Maluya man ta.
So pwede ra mo pahuway, di lang mo undang. So hallelujah. So mubalik ko igsuon diri sa kining atong example nga pagkahuman anang nahimo siya, nausab siya, nahimo na siya dito, naghulat na siya dito og certain time nga moabot ang oras nga mugawas na siya ug mugawas siya, lahi na gyud kaayo ang iyang naong. Pagawas niya, he is new creation. Muna gingon dito sa 2 Peter chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. So mo na gingon dito igsoon nga new creation na siya. So nawala na tong iyang mga daang kinabuhi. For example karon igsoon, daghan man tag makita ang Kristohano no. Bato-bato sa langit ang matamaan, mabibless, hindi magagalit ha. So wag lang kayong magalit kung matamaan kayo sa sinasabi ko ngayon because this is a warning from the Lord. Nga kinahanglan ta magbantay igsoon. Matud pa sa usa ka akong igsoon pod nga nakita nako, ingon dito, kung kita magdaig sa Dios dito sa simbahan, muratag kandila. Pero ganig sa TikTok, muratag gibitok. Igsoon. Kabubuton ba sa Dios ang magsigita og TikTok? Igsoon, it is a enmity of God, enmity of Holy Spirit. Tara na to dito igsoon, unsa imong gihimo dito? Murag abnormal dito igsoon. Suon ka ng mga unsa nang gipangistorya sa dili mga Kristohanon. Ingon gani ang Ginoo. Ingon sa siyang pulong nga ayaw pakighugoy-hugoy nining kalibutan na. Ayaw gigugma ka ning kalibutan o kining naatanan sa kalibutan. Kaya ang pagigugma sa kalibutan o tanang butang sa kalibutan, pakig-away sa Dios. Master ta mo TikTok. Pero gani sa pulong sa Dios. Gahi pa kahit ang tuktokon, napaigsuon. Kristohanon lagi unta ta. Pero kanta gyapon tag kalibutanon. Tinuod bang nabago igsoon? Dino sahay sa ato paging palpito atong patugtugon. Sorry mga igsoon ha. Be friendly lang advice. Nga dili na to dado na mga butang nga gigamit diri sa kalibutan nga iya sa kaaway. Di na to pasudlon. Isingkint na nato ang mga butang nga iya sa kaaway na to. Kaduha igsuon. Kristohanon daw pero padayon gihapon sa golf. Golf igsuon, kabalo mga ano. Daghang kay mga Kristohanon nga moingon nga wala man nagibawal diha sa Bible. Pero igsoon ang namay gi-allow. Batay gi-allow na kondisyon. Kadto lang galain ang tiyan pirmi kay dili mahilisan. Hawad palugar ka ni Kristo kasi Kristo gyud naghimo naghimo og bino. But remember, igsoon tanawa ang original message niya. He made a wine from the water. For this wine, it's not a wine, it's a water. So muna igsoon nga kanunay magpahinumdum sa to ang balang espiritu tungod kay usahay mo palayo na ta. Sa cellphone kaya na to bisan tibuok adlaw na sa tong kamot. Pero pangutana Bible. Pangutana ang Bible. Pila ka oras sa atong kamot? Muing ka pastor naman gud nga akong kuan diya sa Bible. Diya sa cellphone. Yes, good kung nasa cellphone. Pero let's be honest, unsa man imong ginabuhat sa imong cellphone?
It is pleasing God or pleasing yourself? I'm sorry mga igsoon ha, pero let's be honest kay makita ta sa Ginoo. Naingon yang pulong igsoon, makita ginato igsoon, nagingon yang pulong diya sa Salmo. Sa Salmo 53:2 igsoon naingon nga ang Ginoo naa sa langit nagtanaw sa mga tao dinhi sa kalibutan. Iyahang gitan-aw kung aduna bay nagmaalamon ug nagsimba kaniya. So it means kita tatanan. Hindi pa kumpurmi yun, kalayo mo ng langit, ngayon ka basig di makita, kinanglan sa Lord og magnifying glass para makita ng tanan, kinahanglan og telescope. Anaw, ana. Pero dira igsoon. Hebreo 4:13 igsoon. Ang tanan dayag sa mata sa Dios ug walay matago gikan kaniya. Ug kitang tanan maga hatag taghusay sa tanan natong binuhatan sa ulahing mga adlaw. Then klaro igsoon. Klaro igsoon. Klaro jud kaayo nga ang tanan igsoon manubag ra ta. So we can hide from man. Makatago ta sa atong pastor, makatago ta sa atong pastura, makatago ta kang angkol nga nag-alagad sa Ginoo. Pwede nato na silang tagu-taguan. Diri dapit, daghan tang gihimo diri dito dapit, gibadlong na tanim butanga. Karong orasan ingon tago pagkaugma balik ra gihapon ta. Pero igsoon, klaro kayo igsoon nga klaro kayo siya nga kining dili gyud ta makapamakak sa Dios. Especially sa mga young people, not only young people gani sa about sa kanang mga buhat nga na grabe ang deception sa world nato karon. Bisan asa ta mulingi igsoon naay mga deception. Kani man ay napay uban nga mga alagad sa Ginoo. Dili ko maulaw mo istorya ani igsoon because I met many of them already. They said if we are taking the mark of the beast, it's okay. Ato na to sa Bible igsoon kung okay ba siya, okay ra ba siya. Klaro ka igsoon. Naingon gid dito igsoon, and the smoke of their torment ascended forever and ever, who worship the beast and take the mark. Tanawa igsoon. Klaro kayo no. So man igsoon nga kining atwa igsoon, panglangit igsoon. Ngayon ta balaan ra pud kayo ka oy. Murag di naman pud ka kuan tanang sobraan na kay ka. Then mabalik ta sa pulong sa Dios, dili ta sa philosophy nimo. Ngayon ang unang Timoteo igsoon, be holy because I am holy. Then maingon ta karon nga sobraan ka kabalaan. Dili jud ka abot sa holiness ni Jesus Christ. Pero because of the blood of Jesus Christ, kung magpaubos lang ta sa atong buhi nga Dios, He can make us holy. Then, if nagpaubos ta kang Jesus, muna matuman igsuon ang pulong nga giingon diha sa Philippians 4:13. I can do all things through Christ who give me strength. Klaro igsuon. Ngano man, si Jesus ang muhatag kanimo og kusog diha sa panahon nga tintalon ka. Si Jesus ang muhatag nimo og kusog sa panahon nga duna kay pagsulay nga dili na nimo makaya. Nguna na siya igsuon. Dili nato mabuhat kung ato-ato lang. Muna kasagaran igsuon makita nako uno. Ang katong kusog mo criticize sa iyang isig ka magtutuo. Katupong walay agi. Daghan og nahumang Bible school. Wa man gitudlo pod. Gibutang ra pod sa kaban. Mabitaw isa sa nakahatag na mog mentor.
nakahatag po na ako og kadasig. Ningon gid siya sa ako sa una namong kita. I finished 2 times in Bible school. Pero akong gitanggal. Akong gihawas sa akong kaugalingon o gitanggal sa akong kaugalingon tungod kay gusto ko nga ang balaang espiritu maoy mutultol kanako. And that philosophy igsoon is ganahan kay ko. Ug usa siya nga nagahatag namo, nagahatag pud sa amo ag kadasig bisan taliwala ni ining mga pagsulay. Ug napadyog ko isa pa gyud ka mentor sa igsoon nga isa sad nga nakapadasig pagsamot. Igsoon nang inahanglan sa taog mga mentor igsoon. Although the giver of Holy Spirit is God, Jesus Christ. But naay panultihon igsoon nga ningon nga ang puthaw mahait pinaagi sa puthaw. Busa ang tao mahait sad pinaagi sa kaalam sa isa ka tao, pinaagi sad sa tao. Siyempre, wala man kaning abot diretso nga preacher na kadritso, no? Pastor na kadritso, or dako na kadritso. So, nangabot ka dring bata. So, sadya pong bata pa ka diya sa pagtuo sa Ginoo, naay mo atiman sa imo, naay magatudlo sa imo magagiya. Sama sa bata nga gianak ning kalibutana, diha nga ning tubo na siya hinay-hinay, itudloan nimo siya tamang pamaagi. So, ingon ani sad ang pagpangalagad sa Dios. Una mga igsoon, ingon po ng ubansad nga, sobraan na sag kakainit, oy, grabe na sag kakainit. Bantay na imong kainit, kay basig, dili na mao. Hallelujah. Ang pulong sa Diyos ningon sa Revelation, kung init ka, padayon ka, mas nindot, nga mo init ka pag-ayo. Kung bugnaw ka, pabili na lang bugnaw, ay pag init bugnaw. Kay kung pag init bugnaw ka sa imong pagkinabuhi sa diha sa gingarian sa Dios ay iluwa ka sa Dios. Dili ka ni dawaton. Di isa tang maingon dito sa Matthew 7:21. Nga dili antaran ka nang tawag ka nako Ginoo makasulod sa gingarian sa Dios. Kinsa lang di ay katulang tuman. So ang gingarian sa Ginoo, gingarian sa mga taong matinumanon. Naman kung tinuod tang iya ni Kristo, tinuod tang nabago diya ni Kristo, kinahanglan makabalot tang maminaw ni Kristo. Kinahanglan nga kabalot na maminaw ug mamati ug mutuo sa mensahe ni Kristo. Kinahanglan ta mamati. Mo na igsuon nga sa atong pagkinabuhi igsuon, dili gid na siya sayon. Kay si Kristo niingon sa tua, sa inyong pagpangita sa dalan sa kaluwasan, sumunod kamo sa sigpit. Usa kay ang lapad nga dalan ug dakong ganghaan mo kadtong gisubay sa kadaghanan. Apan ningon si Kristo, subay sa sigpit ug malisod nga dalan kay kana siya padulong sa kinabuhing dayon. Mo ni iso ng pagsunod ni Kristo, lisod ang dalan nga pagyagyan nato. Nganong lisod man? Puno ta sa pagsulay, criticize diri sa pikas. Criticize tanan. Katawan na ka, kay nun ka bag-o na lahi na ka. Dili na ka makisabay sa ilahang mga buhat. So lahi na gyud ta igsuon. Bag-o na gyud ta. Sama sa atong gisgutan na ang gikan sa ulod nahimong alibangbang. Inana sa tamang Kristohanon igsuon akong tapuson diri. If you are new in Christ, you are new creation. The old has gone and the new has come. This is the new life nga gihatag ni Jesus Christ. Muna igsuon, daog na tangdaan. Ngun tindog na lang sa imong pagkan madaogon. Tindog na lang nga ikaw daog. So say, susubrahan natong kakampante nga daog na ta, nagtuo na ta gyud. Di na ta gani kabalo mo wali. Di na ta kabalo mo adto sa uban nga napoy nang inahanglan sa tuwa. Kung inana igsuon, dili matuman ang giingon ni Kristo. Naigsuon nga sa mensahe na to karon gipaabot sa ta unsa ni siyang kining gitawag ding pagkatao pag-usab.
Unsa din ang pagkatao pag-usab? Natawo ka diha sa espirituhanong pamaagi nga gikan sa Dios. So muna igsuon, natawo naman ta, naa naman ta, mulakat na ta sa kahayag, ingon man nga kita iya sa kahayag. So karon panahon karon sa pagsulay na to, challenge na to karong mga alagad sa Dios nga this is the time nga gisgutan na to atong niagi. This is the perilous time. Malisod nga panahon, peligro kayo. Gani man nanay mga post nga nakita na to mga country karon cashless gyud sila, as in cashless. Makita na tong ilang mga kwarta nga nanas kalsada. Ilang mga papel nga kwarta nanas kalsada. The money bills is nanas sa kalsada. Wala na siya bili. Din if moabot na sa to Pilipinas, kay they are planning to make it for the whole world. Kaya naman, it will be one government, one religion. Unsa pa? Napagyud igsuon. One ID number identification. It will be all in one. That is your identification. And dili na na imuhang name. So, we are preparing igsuon, wala man kita kabalo ang mga panahon ug unsa pay moabot. But dili lang gyud ta mo ambak igsuon sa pulong sa Dios. Di na to pantuison ang gipang istorya ni Jesus Christ o ang nabutang na sa Bible. Di na to na pangtuison. Pagkos atong ikinabuhi. Remember igsoon, ang first requirements, bago nato gyud mantay sa tugkaran sa atong isig katao, lingion nato gyud kanunay ang tugkaran nato. Meaning, bago ta mo storya sa pulong sa Dios, check first on your heart. Kung saan man pagka-bless sa uban karon sa mudling isla sa iyong kinabuhi, wala sa. So muna igsoon, salamat sa inyong panahon sa padayon sa pagpamati. Karon igsoon, gusto ko nga mo ampo alang sa tanang katawhan nga nanginahanglan. So muhulat ko og dugang 2 minutes o nga hulat ko nga naay i-send nga pre-request diha sa ato ang kuan, sa ato ang screen. Gusto na ko nga mangayo mga pre-request sa atong mga kaigsunan ug unsa ilang gustong ipa-pre-request aside sa ato ang kuan karon sa government nato, sa mga frontliner nato, sa mga panggobernohan nato nga mga leader, o alang pod sa atong mga kaigsunan nga medyo nangaluyan na sa pagpangalagad tungod aning pag-abot aning coronavirus. Namoy mga special igsoon nga pre-request igsoon. Pwede mo send diri nga page kay naay ato mga kaigsunan nga andam nga mo tabang pagampo igsoon. Dapat magkahiusa ta sa pagampo sa atong buhi nga Dios. Dili ni nagamatter kung unsa ta, unsa ang atong denominasyon, unsa ang atong religion, but we must come back the original design of God. Encourage na ko igsoon. Sige. 2 minutes lang igsoon. Mahuwat ko. So, shout out lang sa mga kaigsunan na kung diha sa buhat sa gingharian sa Dios, sa atong mga kaigsunan kang Apostol Radin, ngayong hapon diha sa imong apostol ug sa imong tanang kaigsunan nato diha, ug kang Tatay Benz Lumasag, ay ngayong hapon sud sa imo diha, ug sa tanan nato mga kaigsunan sa Lacson, shout out po sa inyo diha tanan, sa ato mga kaigsunan sa Malagos ug sa Buhangin usab, sa Panakan, gani sa Bukidnon, sa San Fernando, sa Valencia, sa Cagayan, sa Maramag, sa Don Carlos, o asa pa sa Pakibato. Shoutout kang Pastor Juan Onsilag. So ngadto pa sa tanang mga alagad nga nagtrabaho sa gingharian sa Dios.
ang Ginoong Dios ug ang atong buhi nga hari magapanalangin kanunay kaninyo. So mga igsoon, gusto ko nga mopaabot og pag ministeryo sa atong kinabuhi tanan. Father Lord, in the name of Jesus, we ask your presence now to minister us, Lord, with your Holy Spirit. I command by the fire of the Holy Ghost to minister each and every one of us. Bisan asa ka pa karon nga lugar, I command the angels of the Lord in the name of Jesus to go in your places and to arrest all the works of the demons sa inyong panimalay. Tanan nga mga buhat sa kaaway yung kinabuhian, I command the fire of the Holy Ghost nga sunogin lahat ang sakit, lalong-lalo na ang coronavirus. Sa pangalan ni Jesus, I command the fire of the Holy Ghost to burn it out in the name of Jesus. Father, thank you, O God, for your protection, Lord, sa tanang mga kaanakan nimo diha sa tanang mga nasod, O Dios, nga nanginhanglan ilabi na ang Pilipinas, Lord God. Lord, pinaagi sa gahom sa imong balang espiritu, Lord, nga ang tanan nga makabati nini, O Lord, makabaton sila og pure deliverance nga gikan sa imong Lord. Tanan sila, O God, nga nanginahanglan niini, O God, deliverance sa espiritu sa pagkapobrehon, deliverance sa espiritu sa gapo sa mga kaaway nga mao ang mga bisyo, ang tanang mga bisyo nga dili nila mabiyaan. In the name of Jesus, mga tangtang kamo karon sa pangalan ni Jesus. Huya rababayan di sikiya rabababa. El perimumo shikur na bahayan di sikiya rabababa. By the fire of the Holy Ghost, tanan nga deklarasyon karon nga kabadbaran sa tanang mga gapo sa kaaway sa pangalan ni Jesus, by the power and authority of the name of Jesus Christ, I command to release now. And Father Lord, I command and I decree by the power and authority of Lord Jesus Christ, Lord, i-bless karon tanan nimo mga kanakan o God diha sa tanang kasuksukan sa kalibutan, Lord, nga nanginhanglan sa imong tabang o God. And I declare the blessing of the Lord be upon you all. Be upon you all in the name of Jesus. The blessing of spiritual, material, and physical will come your house, will rest on your house in the name of Jesus. Lord, thank you sa tanan, O God. Salamat kanimo, O Dios. Lord, ang tanang mga deklarasyon karon, O God, Lord, hatagan og katumanan pinaagi sa imong ngalan, Lord. Salamat kanimo, O God. Lord, nga nagahatag kanunay kanamo og paglaom, O God. Sa Lord, dalaygon ka sa walay katapusan in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Even Lord, ang among panggobernohan, O God, nagaampo kami kanimo, O Lord Jesus, nga Lord, heal our land, O God. Lord, and forgive us, Lord God, sa tanan namong mga sala, Lord. O even, Lord, ang among panggobernohan, O God, Lord, tagay sa dugkusog, O God, ilabi na, O Dios, ang presidente, O Lord God, si President Rodrigo Duterte, O God, Lord Jesus, nga Lord, makabaton pa siya, dugang pangkusog, Lord, sa iyang kinabuhi, O God, makahatag pa siya, O Dios, og mga daghan pang tabang, O Lord, dinhi sa amo ang nasod Pilipinas, Lord. Even, Lord God, hallelujah, Lord Jesus, sa tanang senator, O God, sa tanang congressman, sa tanang mga mayor, sa tanang mga barangay kagawad, even mga purok leader, Lord God. Father, Lord, give them strength, O God, makapadayon sila nga pag-alagad ngadto sa imong katawhan. O sa Lord, salamat kayo, O God, nining among time karon, O Lord, nga nakahisgot kami sa imong mensahe. I-bless ang tanan nimong kaanakan, O God. Sa dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus Christ. Amen and Amen. Mayong hapon sa atong tanan mga kaigsunan.
o ang atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo pinaagi siyang gahom, magapanalangin ug magahatag kanato og kalipay kalinaw sa atong kinabuhi. Shalom.